Tatak RMN. Matod pa sa usa ka reaksyon, no? Reaksyon o tigpaminaw, no, sa atong tulumanon, spesipikamente sa atong tulumanon sa miaging Domingo. Matod pa, Veritas, matod ba nimo nga maangkon lang ang gipangandoy nga panagiusa sa pagtuo kung sundon ang mga yawi sa panaghiusa nga gitudlo sa atong Ginoo nga iyang gitugyan ngadto kang San Pedro, di modo nga kinahanglan aron ta mahiusa mopasakop tas tinuhuan nga nakighiusa gayud sa pagmando ni San Pedro nga buot ipasabot kung kinsa ang nakapuli sa iyang katungdanan nga matod pa nimo mao kanang mga Santo Papa sa Katoliko na agiyod ang panaghiusa kung masunod ng naa. Pero Veritas, dili man na katuhuan kanang imong gipanudlo, kanang imong giasoy diha sa imong programa o sa imong tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Tanawar gud ng inyong tinuhuang Katoliko, nahiusa bagud ang mga tao diha. Kamong mga Katoliko naghiusa bagud mo nga daghan manggali kaninyo mga maot og panig-ingnan, wala mo maghiusa, manag-away mo, dili pa mo maghiusa diha sa eleksyon. Mao'y pa'y Iglesia ni Cristo kay naghiusa diha sa eleksyon kung kinsay ituboy sa ilang mga labaw, kung kinsay butuhan sila gyud tanan maghiusa sa pagbuto nya kamo mga Katoliko. Naa ba day mo'y panaghiusa? Mga igala, mga tinahod nga tigpaminaw sa gihapon, maayong adlaw kaninyo. Happy Sunday, Happy Lord's Day, no? Adlong Domingo man ron. Mo man ay greeting yun sa mga Kristohanon. Labi na kung magbasa ta diha sa Didache, mga sinulat sa naunang Kristiyano nga wa na no sa Biblia pero recorded nga historical gayud. Nga kanang Domingo gituwag ni nila ni Lord's Day o adlaw sa Ginoo nga kung atong basahon ang pinadayag 1:10. Matod pa ni San Juan na diha ako sa adlaw sa Ginoo. Yan kanang adlaw sa Ginoo matod pa sa Lydiard translation sa in English. I was worshiping on the day oppressed. Pahulay ko na ng adlaw sa Ginoo niya sa El Nuevo Testamento nga Biblia giklaro nga kana Domingo. Mao man gani nga kanato mga Kristohanong Katoliko ang New Covenant Sabbath mao nang adlawng Domingo. Pero akong pasiuna ninyo nga kung madayon pohon aduna na po tay kaatubang no nga debate, no? Pero dili na sa plaza kun dili na gyud sa radio, no? Ato sanang i-arrange, no, uban sa kining Anchor man, no, sa sunod nga programa nga ang
ang sangkas kamaturan no uban ni igsuong Kenneth Bustamante no. Ato nang i-arrange siguro mga Marso. Doon na po tayo debate nga ikatubang o atong ipahibon ninyo daan no ang atong mahimong kaatbang atong higala no sa Seventh-day Adventist nga siguro inyo nang naila kay naman sila programa po dire no sa RMN Dipolog si Brother Mitchell Bindilio no matulan nang ipasiuna pag kanabang announce pagpahibalo ninyo nga inigsuon no hinagalaay nga debate o diskusyon na usab ni igsuon no Brother Mitchell Bindilio no mga probably no kung mandayon puhon karong mga Marso na no of course Domingo gihapon na ang tema namo diha mao gihapon Sabat gihapon no mahitungod sa igpagpahulay kay kini igpagpahulay mao man ni ang naila na natong kana bang matawag na tog dugukan ka iyong pinakauna no usas mga pinakaunang baruganan nga gihugtan gyud sa atong mga igsuong Seventh-day Adventist kining Sabado nga igpapakulay. Okay, matud pa nila kini kunong Domingo pag-usob man na og ang nangamahan ni ana mao kadto si Emperador Constantino, di ba? Mo man na ilang baruganan. So ato po nang girespeto og ang ato sa baruganan atong ipadayag og kamo na no mga tigpaminaw ang bahalang maminaw og bahalang mupili og kinsa inyong tuhuan sa matag baruganan nga inyong madungok no. Pero dili na mo itong topic karon ha mahitungod sa igpapahulay. Ato lang tong gi-announce ninyo nga kadtong mahiligon, maminaw sa usa ka diskusyon nga kita mo'y usa sa mo barug no sa Catholic side no kining ubos niyong higala si Veritas o umabot nga Marso no kung ma-schedule na ma-finalize if announce na mo unsa yung pitsaha no basta amo na nang nahisgutan kagahapon nagkita mi ni Brad Mitchell dito sa plaza kaya nagka-bisita man ko kagabi sa sharing no diha sa plaza mao na no amo nang i-arrange Marso no para ni sa among paghigugma ninyo nga mga suking tigpaminaw dinhi sa RMN sa Dipolog. RMN Dipolog. By the way no mga higala mga tinahod nga tigpaminaw ang atong hisgutan karon pag-una kadtong inyong nadungog nga kana bang reaksyon no nga ingon nga tinuod ba ka Veritas kung maghiusa ta dias Katoliko mahiusa gyud ta. Uy, kung maunay panaghiusa nga imong gipasabot dili mi ana kay kamo mga Katoliko nagkabahin-bahin man mo gani daghan kaninyo nga mga lideres diya sa katilingban nga mga kurakot man nya mo nay panaghiusa nga buot ninyong ipasabot. Sa dili pa nato nahisgutan ng mga higala mga tinahod nga tigpaminaw. Ato sa dieng magpalahi ta gamay ba no gamay lang pod. Kini bang mahitungod ba sa means of communication ba no atong kini bang unsa man gyud nganong wala man gyud mawala ning radyo no kining AM gali na po'y FM pero radyo gihapon nga kita igo lang tang maminaw wala ni siya video no. Kaya ato ning hisgutan gamay kinamo koy uban nga ana mo anang radyo nga madugay mawala naman na kay karon ana may telebisyon nindot kay sa telebisyon kay dili lang kay audio nagi video. So madugay undang na mo anang radyo kay kanamang kuan man na karaan man na kinay binag-oron audio video gyud dili lang kay audio. Well unsa may atong ika-istorya ana no. Atong gikalipay nga pag-abot sa kanabang panahon nga high-tech na kaita wala man idili ng high-tech no technology although wala man sa Biblia di ba usap po ni sa ato bang kanabang suporta no sa atong baruganan sa Katoliko nga dili man dautan ang paglambo no diha sa tinuhuan kay gani diha sa teknolohiya wala man ta did no sa paglambo no gali uban mo ingon nga okay ra man na Veritas di man misupak anang paglambo sa teknolohiya pero hisgot galig doktrina unsa gyutong sa una kanang klaro litra por litra kato ra gyud dili na sayop ng inyong giingon nga ang doktrina kanang giingon ninyo development of doctrine nga maglambo pod ang pagsabot sa doktrina
dili na tinuod. Pero diya sa teknolohiya maglambo, pero sa doktrina dili gina maglambo ug unsa to sa una mao ra gyud. walay paglambo sa pagsabot. Ang atong gihimong kapasikaranan kining Katoliko nganong nanudlo og paglambo sa doktrina tungod kay niadto lagi sa bag-o pa ang simbahan. Dili man gyud na insigida nga ang mga apostol, ang mga unang Kristiyano bright na dayon, daghan na dayog nahibaw-an mahitungod sa gipadayag sa Dios. Kay ang Katoliko gani nagtudlo nga naipag-develop no paglambo diya sa pagsabot kay naman po tekstuan sa Biblia nga nag-ingon ang atong Ginoo diya sa San Juan 16 nga dili pa mo ani sabot. Pero maabot rang panahon kay ang Espiritu Santo ipadalaman mo man ay mutultol o mugiya kaninyo. Maabot ang panahon nga makasabot ra gyud mo tungod sa tultol sa Espiritu Santo. Mo nay gibasihan nato. Dayon kanang giingon sa mga igsuon nato nga mga dili Katoliko nga moingon sila nga veritas tinuod nga adunay paglambo diha sa teknolohiya pero kung maghiskot ng galig doktrina walay paglambo diha, no? Unang-una, wala man pud giingon di sa Biblia, no, litra por litra nga walay paglambo sa doktrina, no? Walay paglambo sa doktrina. No. Wala pud giingon sa Biblia nga diha sa teknolohiya pwede maglambo. Kay nahinumdum mong ko diha sa plaza gud nga nakoy naka-discuss diha sa plaza niingon siya nga. Kay ako mangong gipamatud-an nga dili kay Biblia ra ang atong basihan kay wala man gud giklaro diha tanan sa Biblia. Akong gigamit ng 2 Tesalonica 2:15 nga nag-ingon si San Pablo. Matud pa ni San Pablo, barug kamo nga malig-on sa mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinaagi wali nga binaba og sa sulat. Mo na usas gigamit na kong bersikulo nga sakto ang pagtulunan sa Katoliko nga dili kay Biblia lang, no? Kay ang giingon ni Pablo dili man kay ang nasulat lang, na may gibinaba na lang, no? Matud pa ni Pablo dias 2 Tesalonica 2:15 barog kamo nga malig-on sa mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo. Of course lahi putong tradisyon nga gisaway ni Kristo, no? Kay sa Biblia duha man ka klaseng tradisyon nga wala kahimot is Ginoo mo nang gidili niya sama atong tradisyon sa mga Hudyo nga wa niya gikahimot og katong tradisyon sa mga pagano. Pero ang mga tradisyong Kristohanon o mga practices o mga pagtulon ang Kristiyano tradisyon usab base sa mahayag ni San Pablo sa 2 Tesalonica 2:15. Klaro kaya diya sa 2 Tesalonica 2:15 nga ang mga gitudlo nila ni San Pablo o mga unang Kristiyano gibinaba na lang og nasulat. Dili kay ang nasulat lang. Di ba? Ngano natungod kay matud pa ni San Juan sa 21:25 sa John, no? Juan kapitulo 21 bersikulo 25 dili kuno lagi tanan nasulat nga mga kamatuoran. Na ay wala pa masulat. So mao na nga ang Katoliko dili supak gyud anang Bible alone o sola scriptura no sa Latin. Then matud pa sa katubang ni react anang akong gipamahayag, ingon siya nga veritas kay nag-ingon man ko nga Iglesia ni Cristo dito akong nahinabi. Giingnan ako siya nga nganong ingon ana man mo, no, mga Iglesia ni Cristo nga sa pasugo magasin ninyo nag-ingon mo nga Biblia ra kuno inyong gibasihan nga kun ang ministro kuno magwali kinahanglan naa ra gyud na sa Biblia ra gyud na hisulat ug wala sa Biblia hilom po siya o mao na og unsay naa sa Biblia kana ra gyud og wala dili na pod na ako iyang gipasabot nga kitago mga Katoliko daghan pa man tang mga gibuhat ron nga wala na sa Biblia. Kay dili man po nato baruganan ng Bible alone, di ba? Muna ako siyang giingnan, teka, no? Kamong mga Iglesia ni Cristo, dili man ganing kay Iglesia ni Cristo lang bisan ng ubang tinuhuan nga parehas og baruganan nila nga Bible alone sama ang mga born again Christians, mga Protestants nga Bible alone kuno ra ang basis sa pagtuo. Ang tinuod kung atong lantahon dili man pud tanan nilang gibuhat na sa Biblia, no? Kay ang mga Iglesia ni Cristo, for example, naaman sila pasugo magasin, di ba? Niya wala man sa Biblia. Di ba? O kanang ilang pagsaulog po every July 27 sa ilang anniversary, no? Matag July 27 mag-anniversary man na sila, di ba? Niya mo to kung giingnan tong higalan akong Iglesia ni Cristo. O kanaw, magsaulog man mo July 27 anniversary pero wala man na sa Biblia. Wala man po na sa Biblia. So bis kanang inyong mga signs, for example kanang tulo ka colors mo yun common yung ayo kanang sa mga sticker pagal na nila nga tulo ka color kanang green, white ug pula, di ba?
Sa dito sa debate gali sa Cebu, akong nakita nga usa sa ilang kanang adornment, ilang decoration sa ilang pagpanindot sa ilang stage. Butangan nila nagtilon nga naay color green, white o kanang pula. O kana usa man na siya sa nakita nato nila nga wala pos Biblia. Nya mo niingon tong Iglesia ni Cristo nga akong gikahinabi ingon siya nga Veritas, okay ra man nang maglambo. Okay raman nang wala sa Biblia basta teknolohiya o unsa pa ng mga butang material, pero doktrina kinahanglan naara gyud sa Biblia litra po litra. Na ako siyang giingnan kisa mang apostolisa kinsa mang magtutudloa sa Biblia nanudlo ana. Nag-ingon bas Kristo nga kung doktrina kinahanglan litra po litra naa gyud sa Biblia. Unya kung kanang material na o unsa pa na o dili doktrina pwede ra magdugang, pwede ra maglambo. Ako siyang giingnan ana siya subot ni wala siya mosugat sa akong pangutana, naghisgot siya lain na pud, atake siya sa larawan unsa pa to, wala gyud niya tubanga ang akong pangutana. Kanang imong kung tinuod ng imong giingon nga kung doktrina kinahanglan basahon sa Biblia litra por litra, pero dili doktrina pwede ra nga wala sa Biblia. Ako siyang giingnan ana asa man sa Biblia kisa may nanudlo ana, nagtudlo ba si Kristo ana, nagtudlo ba ang mga apostol nga kung doktrina kinahanglan litra por litra na sa Biblia, ug dili doktrina pwede ra magdugang-dugang, pwede ra wala sa Biblia. Wala man gyud siya bersikulo na wa man gyud niya matubag ng akong pangutanan niya. Nilukso siya laing topic, parang ang mga namina pod makaingon nga nakatubag siya, pero kung imong pangutan-on tong uban nga oy nakatubag ba siya sa akong pangutanan niya, maingon sila wala kay wa man gyud niya tubaga, no? Kadtong akong pangutana nga kanang imong giingon Brad nga basta doktrina kinahanglan basahon sa Biblia litra por litra, ug dili doktrina pwede ra wala sa Biblia. Kisa may nanudlo ana, kisa may nanudlo ana ang apostolisa, kay ako man ko kita ana sa Biblia nga naay apostol si Kristo magtudlo ana. Gani ubot na hunaon kay wala man na sa Biblia. Sa ato pa nanudlo dai kag supak ra pud sa inyong gitudlo nga matud pa sa inyong pasugo ang inyong itudlo na sa Biblia, pero nganong wala man lagi na sa Biblia. Kanang giingon ninyo nga basta doktrina kinahanglan basahon sa Biblia, og wala og dili doktrina pwede ra wala sa Biblia. Okay, naman sila for example ng pasugo. Then kanang mga sinina sa mga ministro nga Amerikana. Wala pa man ang Amerikana panahon sa mga apostol. Di ba? Kung atong pangutanon sila, wala man na sa Biblia ng style sa mga gipangsuot sa mga ministro. O kanang magsangyaw pod sa radyo o telebisyon. Wala pa may radyo o telebisyon to sa una. Tingali mo ingon ka nga, dili man na doktrina Veritas. Pwede ra taan na gula sa Biblia. Pero mangutan ako na ba na sa Biblia ng pagtulon ana? Nga pwede ra wala sa Biblia basta dili doktrina. Og doktrina kinahanglan yung basahon sa Biblia litra por litra. Wala ako kabasa sa Biblia nga si Kristo nanudlo ana. Wala ako kabasa ang mga apostol ang nanudlo ana. Ang nanudlo ana kamo ra siguro, no? Kay wa man ko kabasa na sa Biblia. Okay, balikan na. Nalimot ko. Wala ko masumpay itong mahitungod sa radyo. Well, atong gikalipay nga naapoy paglambo sa kanabang audio-video gyud nga medium sa communication kining television, no? Mauna nga maayo pod ang television. Pero ngano man nga dili mawala gining radyo. Kining audio ra ba, no? Dili mawala ning audio kay gamit man po ni kayo gyud, no? Gamit gyud po kayo ngano man unsa may naamanggoy advantage, of course na ay maayo sa television nga wala sa radio. Na kung gusto ka mo tan-aw gyud sa video o naa may video nya sa radyo wala may video. Pero
naapoy advantage, naapoy maayo sa radyo nga wala sa telebisyon. Unsa may maayo nga kung tigpaminaw ka og radyo. Mga igala, mga tinahod nga tigpaminaw, kung mong tanaw kag TV, siyempre imo mong tanaw ng video. Kung mong tanaw kag video o TV, wala man kay mahimo ana, gawas pagtanaw lang. Nga naman kay kinahanglan imong mata makasunod ka sa imong gitanaw, nga sige ra gyud nagatutok imong mata diha sa telebisyon, di ba? Wala kay laing mahimo. Whereas kung maminaw ka sa radyo, pwede man ka magagama og laing mga buhat-buhaton diha kay dili man ka obligado nga motan-aw na imong mata. Pwede man ka maglingi-lingi bisag asa diha. So kung maminaw kag radyo, daghang kang mahimo. Dili lang kay maminaw ka, of course minaw ka pero naapugay laing mahimo, di ba? Mo na naka-advantage sa radyo, di ba? Onya, pero para po nako gyud no, kung kana bang Kristohanon ta, kung magpakabana gyud ta sa atong katilingban, para nako mayo nang napud tay telebisyon, napud tay panahon ana kay naa man po'y advantage sa telebisyon. Pero dili po nato gyud biyaan po ning radyo. Kay wala man gyud mawala ning radyo. Buot pasabot kung mahimo gahinan nato ng duha nga naman. Kay diha gud sa mga balita, kanang komunikasyon nato sa katilingbanon. Madunggan man nato sa radyo mga balita. Na mga impormasyon. Kung maminaw gali kag radyo, buot pasabot nang gilabot ka no sa unsay mga nahitabo sa atong katilingban. Kung dili ka magkabana sa unsay nahitabo sa katilingban, mo nang di ka minaw, ang imong kaugalingon imong unahon-naon, di ba? Ang uban gani, minaw lagi radyo pero music raman, di ba? Ang uban ang radyo, ang ilang gamit para radyo da lipay-lipay, para radyo na sa ilang dalunggan. Pero kung Kristiyano ta, dili lang para lipay-lipay, kundi ug unsaon nato pagtampo sa atong katilingban. Ano minaw mo tag radyo kay naibalita diha na mga announcement diha para makahibalutag unsa na dayon pananglit na mga maot nga mga hitabo makahon-ahon na pud ta sa may atong ikatampo aning mga balita nga maot. Maytan makadungog ta nga oy naay girape pasilo ako. Tinuod man gyud pod. Oy naay kawat. At least ma-aware ta asad dapit. So anang lugar daghang kawat. So makahibalo ta unsang lugar nga daghang kawat. Then kung Kristohanon ta, mahinom makahon-ahon na din ta. Uy, kanang lugar kinahanglan masangyawan na sila. Kinahanglan makahibalo na sila sa pulong sa Ginoo unsa pa man nga impormasyon nga para nga makatampo tas katilingban. Kung dili ta magkabanaan na, di ta minaw radyo. Di ta mo tan og telebisyon, dili ta manggilabot sa katilingban. Kung self-centered ta, kung kaugalingon ra mo atong Ginoo na. So mao na nga ako sa una di mo ko ganahan minog radyo. Dili kay sagud na kailangan sa oras. Kana tanaw og telebisyon kana mga sa panang mga public affairs unsa diha pang katilingban. Dili ko ana kay asa langan-langan ra na pero akong gipamalandungan ba unsa gyud ang pagkakristohanon. Ang pagkakristohanon kinahanglan manggilabot gyud tas katilingban. Gilabot. Unya unsaon na to pag panggilabot sa katilingban, daghang kay mga pamaagi. Usa niini kanang natay telebisyon, natay radyo. Maminaw ta kay unsay mga balita, unsay maayong impormasyon diha. Kay naa man po yung mga programa nga nagsabag og impormasyon pananglit sa mahitungod sa panglawas. O kini sa RMN Dipolog na ay madungog nato dinhi nga nagtudlo og panglawas, di ba? O magiyahan ta nga unsay health, unsay angay kanon, unsay dili dapat kanon, makadungog ta na sa radyo. Or naa po na sa TV pod, no? Nya mingon sila nga TV na lang Veritas. Okay ra gihapon pero para nako kung Kristohanon ta, kung mahimo naataan ng duha tanaw tag TV na tay radyo. Kay ang means of communication dili ra man pug kay TV. Kay kung mayon pug kag TV ra sa ato pa pihig-pihig day na imo, TV ra man imo. Kung unsay mga means of communication nato, kung mantigo ta mo bahin-bahin sa panahon, maalagaran nato ang duha. Dili lang pod kay TV ra, dili ra pod kay radyo ra pod. Ako di po kumuingon nga Veritas mo ra nang gipalambo ng radyo kay naa man kay programa diha. Tinuod na usap po na siya. Pero ako di kumuingon nga radyo ra pod. Ako moingon pod nga kung makaya nato napud tay panahon sa TV kay naa man pud tay mga pagtulon ang makuha diha, di ba? Pero kung maghisgot po tag health, no? Kung health, mas palabihon ako diri ko sa radyo kay sa dito gutas TV, mas kusog ang radiation, no? Kay imong mata, no?
Whereas dalunggan na maimong paminahon, although naghapoy radiation ng radyo, pero minus ang iyang distraction, no, kung maigo ta sa radiation. Ikumpara sa video, mas grabe ang radiation sa television kay imong mata pa, then minaw pa ka. Muna akong maghisgot po tag health kuan ba kanang panglawas, papilion ko diri ko sa radyo, no? Pero kung sa po'y maayos TV, okay po, dito ta. Ang ako lang bot ipasabot ba nga, kung naata aning mga butangan, naatay telebisyon, naatay radyo, ato ning magamit alang sa pag-ugmad, pagpalambo sa itong katilingban. Ha? Inanaambot na ko ipasabot nga. Mauna nga karon nga, bisag, para nako langan-langan ng maminaw radyo, telebisyon, tanaw pa. Pero kung paghigugma atong tuyo, pangalagad mo atong tuyo, inahanglan minaw gyud tag radyo. Tanaw po tag TV. Ha? Ingon ana na mga maayo kay dire. Una si Roger Monera dinhi, malingaw mo kung gusto mong malingaw radyo. Si Kenneth ug tanang dinhi, no? Sa straight to the point. Mahustuhan yun tan, may mga balita kay kining atong mga amigo din hipod sa radyo, mga lap magyunig balita parang ikaalagad, no? Nya lain po kaayo ba nga sila naning kamot pagsabuag og mga impormasyon din dili na to ambaton, di ba? kung tinuod tang mga Kristohanon mag-ambatay kita, di ba? Gitagaan ta nilag impormasyon minaw pud ta. Ilain po kayo kung kamo pong kunobi magsabuag og impormasyon dili mo paminahon, mahay ka ninyo? Bitaw, kana lang pag-practice lang ba sa atong tinuod nga pagkristohanon, paglambig itay. Kung di ta gusto mo alagad, well, di ta minag radyo, di ta matanaw television. Pero kung pangalagad mo atong tuyo, kining radyo o telebisyon, usama nis kahimanan, no, sa panagiusa, kini lang karon, atong tema. Nagpadayag ta mahitungod sa panagiusa, unsa nang gitudlo sa Biblia. Unsa na mga pangutana, unsa na mga kalibog, ato mang i-discuss din hinig kahibalo na to, inana di ay no. So mo paingon jud tas panagiusa. So kining radyo usa punis gamit nga aron ta maghiusa. Pero ato lang pong siguraduhon nga kana pong isabuag nato diha sa radyo kanang tinuod gyud. Dili nang mga baka kay kanang bakak magkapabahin-bahin man nato. Okay, no, sa kuan ni palahi tanong kay ako sa diha ra ko nakuna ni nga i-appeal po nako ni Direk Sipia. Mo nang ako malipay ko aning mga kusog kay masalmot diri po sa DXDR, no. Hindi na ko malimtan, ilang na ko mahingan lantanan kung namina ron si Nanay Bibitano usa na sa akong gidaig po diri nga listeners sa Remen Dipolog. Kay sige gyud nag-contribute kay balo man kong busy ni siya, no. Pero mohatag gid siya panahon, no. Mohatag gid siya panahon. Murag sa akong nahibaw no dili manggali na empleyado diri si Nanay Bibitano, no. Wala man na siguro gadawat og kanang sweldo diri pero mosalmot gid siya, no. Musalmot kay kanamo na timaan sa pagka-Kristiyano, no? Timaan sa pagka-Kristiyano nga kanabang moalagad ka nga dili lang sa kwarta lang. Kaya na may uban nga moalagad lang tungod sa kwarta, no? Of course, kinahanglan po nato ng kwarta pero dili unta ta mahimong naong lang kwarta nga dili ta katampo kung di ta tagaan, di ba? Mo nang kanang mga labi na sa kanabang mga fans club, no, sa kining Armen Dipolog. Salamat kay ninyo sa inyong suporta sa istasyon, no? Sa inyong gihimo o na blessingan ta o nanatay bagong tower na pod. Hapit na mo tingog, no? Bagong tower mo lanong pagyud tag-ayo mo, kusog pagyud tag-ayo. Sa ingon ni ana, daghan pagyud maalagaran sa atong istasyon Armen Dipolog. Daghan patong di lang ko kuha na itong uban. Daghan pa sa kay daghan kay ting salmot diri sa DXDR. Salamat kay ninyo, ha. Kanang maminaw gusto luman nilang Roger, nilang Kenneth o nilang manager po. Daghan kay manawag. Salamat kayo sa inyong suporta. Kana timaan nga nagkabana ta, no. Kay kung dili gud ta mo apil og inani but pasabot wa ta magkabana, no. Kung pananglit og wa ta ganahe anang mga kuan diha, unsa may pananglit na ay madungog na to sa radyong di na to ganahan. Unsa may proper reaction na to ana nga Kristohanon. Ang uban maingon, dili na ko ana minaw ng radyo ha kay di ko ganahan. Mo ba na tinuod nga reaction sa usa ka Kristiyano? Nainumdum lang ko atong si Kristo bagi sa way siya sa mga Hudeyo nga nganong nakikipon sa atong mga makasasala.
Unsay nganong makikipon man ka ana nyor nga ano mga makasasala. Unsay tubag sa Ginoo ang mga maayog lawas wa magkinahanglag mananambal o doktor. Ang mga masakiton lang nanginahanglag doktor. Ang buot ipasabot di ay ang Kristohanon dapat dili mo palayo kung unsay sa mga daotan kay ang Kristohanon kahayag man na siya sa mga daotan. No, naay ingon diya sa ebanghelyo nga dili tapigan kanang lampara o kanang suga. But pasabot ipasundayag. Sumao na nga pananglit na apoy madungog nato diri sa radyong di tangkanahan. Mahagit noon daw ay kinahanglan na atay himuon para makurihian tong sayop. O mosalmo ta dire ana sa mga diskusyon unsi ato mga ideya kay naami mga public affairs program dinhi na manawag tas telepono sa unsa ni sa kining sa cellphone ingnon nga oy murag di man siguro na maayo o di ba og namoy kung murag personal magpadala lang mo sulat no kung murag dili pud maayo ibulgar diri sa kahanginan di magpadala lang pud mo sa manager nga mao na imong obserbasyon nga kana dili na mao ana ba kanang comments box o pwede man ni bisag ihatag lang yun diri sa istasyon ug sa inyong komentaryo para magkatampo kita. O dili kay adi kadungog ita sa radyog maot di na din ta maminaw ana asa naman atong Christian responsibility ana di ba og unsay dautan diha kinahanglan kurhian na to unsaon nimo pagkurhir sa sayop sa Sibya sa mong radyo kung wala ka himuon na di lang kaminaw. Na may uban ako dili ko mo suggest ana kay naay uban pod madunggan ako nga mo na ilang suggestion dili gali mo ganahan maminaw anang istasyon na ingon ay mo minaw ako dili ko ana. Kung naalang may panahon, maminaw noon kay kato na kinahanglan man tog doktor, kinahanglan tog kahayag, kinahanglan tog espirituhanong mananambal. O dili na to iwagan, di na to sangyawan to sila dito. Di ta makighiusa, makigsandurot nila, unsaon nila pagbag-o. Unsaon pag-influensya, o dili sila ma-influensyahan. Okay, murag sakto-sakto na to, no? Sakto-sakto na to. Okay, adto ta sa atong mahitungod sa kining panaghiusa. Matod pa sa reaksyon, di lang kung maghingalan kung kinsay nag-react. Tinuod bagod beritas nga kamong mga Katoliko naghiusa mo. Siguro naghiusa mo sa kadautan. Dili po siguro kadautan. Hinoon ay mga Katolikong dautan pero di po tanan. Pero kung maghisgot butag panaghiusa, timan-an na to, dili po tanang panaghiusa husto. Okay, naman po'y grupo sa mga tulisan, gahiusa gihapon sila, pero dili man na husto. Dautan man na. Naapoy ka na bang grupo sa mga tulisan, mga kawatan, naapoy ka nang nagali, pasaylo alang ko ha, kay tinuod man po, naapod gali fraternity, ambot na apa ba na ron nga, brotherhood ang tumong, pero dili man sa lawayon man ang ilang ehemplo. O inana ba? Naghiusa sila. Nabuti pa sapot kung naapoy pa naghiusa, dili po na to, kay naghiusa sila husto na dayon. Nahinomdom mong ko kay pasaylo ako ha, kay usaon mo man yun atong komentaryo, no? Na ay tinuhuan ron nga maghiusa sa eleksyon nga ug unsay ituboy sa ilang executive minister sa ilang mga ministro ug kinsay botuhan, mo gyud botuhan nila. Sa eleksyon. Kana ganing tinuhuan na, no? Nanudlo sila anak mo na ilang gidoktrina o gipang katap sa ilang mga tao kay panaghiusa lagi. Pero kung ato yung ayuhog analisar kanang klasyas panaghiusa, maka dili man na evil man na. Naabag na sa Biblia nga kung mag-eleksyon moingon si Pablo, moingon si Kristo nga, kini siya kinahanglan mo gini atong butuhan. Ayaw mo supak anang musupak mo, daotan mo kay wa mo mutuo. Kisa man si Kristo nanudlo bago niya anang klasyas panaghiusa. Wala kung but naon diktatorial man na. Yan, daghan ra bang mga pasaylo alang gyud mo nang tinuod kanang black voting sa atong mga igsoong iglesia ni Kristo, unbiblical na. Tinuod nga naghiusa sila pero tanan bang panaghiusa husto? Kinsa mang apostolisa, kinsa mang mensahero des Biblia nanudlo ana, gani katong katungdanan nga nabakante ni Judas. Wala man to sila mag-black voting. In fact, garipa man to sila. Natoy duha ka kandidato, si Matias o katubang katungdanan ni Judas na bakante.
Nag-blackbooting ba to sila pag eleksyon kinsay mo puli ni Judas? Dili oy, nagripa sila. Naatoy duha ka kuan kandidato. Kinsa man to? Si kasi tong usa, basta si Matias o si Bartolome ba to, di ko sigurado atong usa. Basta kay giripa nila to, dili gyud kay ingon nga automatic kana ra gyud siya, dili. Ripa, unsa nang ripa? Oh, pero nangayo sa panabang sa Espiritu Santo nga ang mapili mo gyud siya gipili. Pero dili blackbooting mga higala mga tinakod gatig paminaw. O kita sa Katoliko, igo ra man taga-guide sa atong mga pari nga dapat mao ni butuhan. Dili maghiskot og kinsa nang tawhan kay daghan magumahinawaing pod. Murabag unethical ba nga magbutang gyud og ngalan nga kinahanglan kana si Trapulano mao ni atong butuhan na dili. Ang maayong buhaton ana, ang ethical gyud. Unethical na maghisgot kag ngalan. Ngano man, murabag kahinawaing mangguna. Kay kanagong mga kuan kanang mga kandidato na to na puros na gusto mahigugmas pangalagad, amot lang ilang kumuhukom anang uban. Unya kung magbutang og kag ngalan ana, murabag giinsulto nimo ang uban nga kato di dito sila maayo. Kaya ang ngalan ra man diha gibutang diha sa listahan, amor kinahanglan kana ra gyud butuhan. Oo. Nya katong uban giklaro na nila ba ilan ang gihukman nga di dito maayo butuhan. Pero ang murag unethical kay siya nga mamaagi ka ng black voting sa atong mga igsoong Iglesia ni Cristo. Kita mga Katoliko, gahiusa gyapon ta sa sistema nga gitudlo sa atong mga pari nga ani. Gitagaan lang ta nila guidelines nga mao ni ang dapat butuhan nato mahigugmaon sa Dios, mahigugmaon sa kinabuhi nga atong naswito nga kana dili korap. Kana naay guidelines gihatag no. Kung atong paminawon ang guideline sa pari, atong tamdan ng guide nga gihatag sa atong spiritual leaders, mga obispo, pari na to. Kung ato gyung kuan ba tuhuan ng ila galing pamaagi, magiyahan man tagkin sa butuhan nga maayo. Kay bisag dili mo ingon atong pari nga kana si Mr. X maayo na siya. Bisag dili mo sultig ngalan, basta muhaom. Sa gisultis para mingo mahigugmaon sa Ginoo kana bang mahadlok mo sana mahadlok mo patay mo respeto sa kinabuhi ug unsa pa na wa lang koy dala diri nga guideline sa sunod siguro kung ako nang hisgutan ako nang mabasa dinhi no kay wa ko makadala dinhi basta kamo kahibalo man siguro mo nga ang atong mga pare og na eleksyon na guidelines ra ihatag nato. Kung atong tumano ng guidelines nga gisulti sa atong mga pari, magiyahan man ta, makabuto man tag kana bang politiko nga maayo. Pananglit maingon ng pari nga. Usa lang niha, mahigugmaon sa Ginoo. Mahigugmaon sa Dios, matuhuon sa Dios dili ateis. So, ug naay kandidato duha ka buok diha for example, niya kanang usa kuan ateis, di mo tuog Dios. So di kitang butara na. So, dito ta mutuo sa kuan. Sa mutuog Dios, di ba? Kay kanang atheist, taka ra man nag sa imong balaod ya. Isig nasupak sa balaod sa Dios imuon man na. Ingon na. So, bisan pag dili mo ingon ang pare nga kato si Mr. Bay mo tong butuhan kay kuan kanang higugmaon sa Dios. Bisan pag dili mo ingon ang pare ana, kita maghiusa na ta. Kung kinsa atong butahan tungod sa guidelines nga gihatag sa atong kuan mga pare, di ba? O di na kinahanglan, hinganlan pa ng ngalan kinsay butuhan unethical man na. Dili, guidelines is the very, very important. Hindi nang ngahan kayo sa mo nang kung di yun maayo po na siya. Di ba? Muna ingon ba nga, kanang giingon nila nga, kanang ato ko nung Katoliko nga simbahan, wala kuno tatudlo is mga pare og panagiusa di na tinuod kay in fact kanang guidelines nga hiniusa nila gituyo na para mahiusa tag butar nga magiyahan ta nga ang maayo nga kandidato mo atong mabutaran kay bisan pag dili maghiskot ang pare kinsay butuhan tungod sa guidelines kung maayo lang nato pagkasabot. Kung sundo na to ang guidelines, mahiusa man gyud ta sa pagboto sa mga kandidato nga maayo gyud. Nga di na kinahanglan hinganlan pagkinsa na siya, Trapulano ba na o si Juan de la Cruz ba na.
Mo na naghiusat ang mga Katoliko diha sa eleksyon sa sistema nga gitudlo sa itong mga pare nga mao ni atong guidelines sa pagboto. Katong mahigugmaon sa Dios, katong maantigo gid mo alagad, mahigugma gid sa pag-alagad ana. Ug unsa pa nang mga guidelines dihang naa diha sa atong guidelines sa simbahan ug tumano nato na mahiusa ta og butar sa mga kandidatong buotan. Kay wala man diha sa guidelines sa mga pare nga inahanglan mo butar mo ganang kurakot. Inahanglan butaran ninyo katong mga atheist, di mo tuog Dios. Katong mga kawatan. Niingon bago ng atong guidelines diha sa atong simbahan dili oy. Puros maayo nang nasa guidelines. Karon nganong wala man ta mahiusa kitang mga Katoliko tungod ba sa atong simbahan nga Katoliko? Dili. Kitang mga Katoliko wala ta mahiusa dili tungod sa atong pagtuo. Wala ta mahiusa mga Katoliko kung dili ta mahiusa kung atong supakon na atong mga pagtulunan, kung supakon na to na ang relihiyon na to. Pananglit mo ingon sila nga wala man mo maghiusa Veritas kay naanong na ang inyong mga leaders na may badlungon, na may kurap. Unsa may but pasabot ang pagkakatoliko di ay kurap. Dili oy. Ang mga Kristohanong Katoliko mahiusa lang, mahapsay lang kung sundon ang mga pagtulon ang Katoliko. Pero kung ang mga Katoliko dili magtuman sa mga pagtulon ang Katoliko, unsaon pud pagkahapsay ana? Pero parehas pa sa 12 ka apostol. Dili man bot pasabot nga katong 12 ka apostol mga butan gito. Walay ni Simang, naamay ni Simang ato kato si Judas di ay. Si Pedro naay panahon nga nasayop siya. Pero naay guidelines diha katong mga pagtulon-an nila nga gitudlo ni Kristo, katong pagtulunan mo to'y guidelines. Mo to'y makahiusa na to og maayo atong kinabuhi kung sundon ang atong mga doktrina, atong mga pagtulunan. Pero kung dili na to sundon, kay daghan man pong mga Katoliko wala magsunod. Subuti pasabot kung daghang mga Katoliko nga wala maghiusa, tungod kay wala sila magkabana sa doktrinang Katoliko. Sample pangingon, dili ta mangawat, dili ta mamalit og boto, dili na to ibaligi atong boto. Kung gituman pa lang nas mga Katoliko, mahiusa gyud ang mga Katoliko. Pero kung dili na tumano na kay kinigong pagkakatolikong Kristiyano, dili man gud kuan dawat limpyo lang tungod kay nabunyagang Katoliko, wa na kay buhaton, pwede na ka magpabadlong, dili na mao Ang pagkakatoliko dili kay ngalan lang, para sa giingon ni James Bona sa Biblia nga ang pagtuo dili ego kung walay buhat. Hinoon na tinuhuan nga nagtudlog pagtuo lang walay buhat, di na mao. Nasa James 2:24 ang pagtuo ba nandiyan nagbuhat. Ina na pod ang tinuod nga Katoliko dili lang tungod kay nabunyagan, dili lang Katolikos ngalan. Ang tinuod nga Katoliko apil das buhat. Kung ang mga Katoliko mubuhat lang sa mga pagtulon ang Katoliko, hapsay. Sama nang nag-ingon ng Katoliko, bawal ang divorce. Kung ang mga Katoliko nga magtiayon, magbinutan lang, dili lang binuang ng mga magtiayon kanang bana muunong lang yun sa iyang gipanumpaan das kasal. Masamok bagod. Malikayan man na kung gituman lang yun mga pagtulunan sa atong pagtuo. Ang tinuod, kanang yawis pa naghiusa na sa atong tinuo ang Katoliko. Nga naman, unang-una, ahaman to gibili ni Kristo tong mga yawi. Dito ni Pedro, bot pasabot si Pedro mo iyang gihimong leader, visible head. Kinsa may nakapuli sa katungdanan ni Pedro. Base sa history, si Linus. Dito ta makighiusa. Pero Veritas, daghan man laging mga santo papang badlungon. Ang tubag, ang nakapabadlungon ba atong mga santo papang mao to kinabuhi tungod bas doktrinang Katoliko? Dili oy. Katong mga santo papang badlungon, nahimo to silang badlungon dili tungod sa doktrina sa simbahang Katoliko. Nahimo silang badlungon kay wala nila tumana ang mga pagtulon ang Katoliko. May lang sila mo istorya siguro, may lang siguro muwali, pero walas buhat, di ba? Pero di po tanan, kay daghan po mga santo papang buutan. So mo na kay katugong nag-react god, ang iya bang buot ipasabot ba nga kay naa may mga Katolikong wala maghiusa, na may mga kawatan, na may tulisan, o na may mga palahubog,
Iya bang gi-combine nga ang pagkakatoliko ingon ana dili na mao. Ang buot ipasabot nga mahiusa ta diha sa kapunungan ni Kristo nga gidumala ni Pedro den gidumala pod sa iyang mga sumusunod. By the way, nganong moingon man kaberitas nga ang mga leader sama ni Pedro naagi puli. Ako naman nang gidiscuss miagi nga mabakante gali ang katungdanan dun na gyud mo puli. Nga dili na kinahanglang supako na to kay kung supako na to na maigo ra putang nagsupak ana nganuman. Kay, for example, ang atong mga igsong Iglesia ni Cristo, supak sila anang succession of authority sa mga Santo Papa nga kung mamatay ang Santo Papa, wala na, pulihan dayon ng iyang katungdanan. Kay supak man sila sa pagmando ang mga Santo Papa. Pero, wala sila kabantay nga ang ilang gisupakan, ilang gibuhat, nga naman. Tanawa, sa ilang gihimo, inig kamatay sa ilang labaw, executive minister, pulihan dayon nila labaw, di ba? Oh, si Felix Manalo pagkamatay gipulihan ang ilang gipili kato si Iranyo katong anak. Dayon pagkamatay po ni Iranyo, ipuli na po ang si Eduardo. Muna sila nga kung supak sila sa kanabang ato bang gihimo sa Katoliko ba nga pagkamatay ni Pedro atong naay gipuli na to si Linos. Den sunod na ana pod lain. Kung musupak sila ana tanawa po ila ang kaugalingon kaysa akong nihibawa ng ubang mga tinuhuan ingon na man pod. Dili man mo wad ang executive minister o kanang gitawag na tog servant. Kung saan tawag nila na nga servant, sa nga klase nga servant, no? Okay, siyempre kay kung kanagong institusyon nga naay pangulo, bot pasabot atong giawat o gi tamdan ang pamaagi sa Dios nga ang galamiton sa panaghiusa mao nang sa matag organisasyon o kung maghisgot ta sa simbahan nga gitukod ni Kristo naa gyud nay labaw o kanang gitawag na tog executive minister o sa atos Katoliko gitawag na tog Pope o Santo Papa kay more biblical man no kay naa mas Biblia kanang tugyanan si Yahweh nasa Isaias kapitulo 22 20 hangtod 23 tugyanan ka sa Yahweh, tawagon man kag Papa o Father. Basahar ko ninyo yung Biblia. Isaias 22, 20 at 23 nga ang tugyanan sa Yahweh siging herian, tawagon og Father, Papa. Unya, aron masiguro na to nga kanang pagkapapa o pagkalabaw, divine na, meaning holy, kinanglan, i-appeal po na to ng designation o title nga saint o santo. Kanang katungdanan na, dili man na mugna sa demonyo, mugna man na sa Dios kinahanglan ang ato gyung ihapin ana Holy Father o Santo Papa. Kay nasa Revelation chapter 3 verse 7 ang nagkupot sa Yahweh nga mao si Kristo gitawag magbalaan santo. Sa to pa kana ding nagkupot sa Yahweh kanang katungdanan niya holy o santo, balaan na lang alag evil. Iya man na sa Diyos. So, Holy Father, Santo Papa. Actually, titulo na siya sa Diyos. Iyang ipagamit sa tao nga himuon niyang labaw, parang tahuron. Mo na ibuot ipasabot, dili kay gihimo na pong Diyos. Kay sa mga debate god, na ay mga debatistang dili Katoliko nga ilang bugal-bugalan na, blasphemy kuno ng kanang tao, tawag og Holy Father, Santo Papa. Kay usar man kunoy Holy Father, usar man kunoy Santo Papa. Ang Diyos lang. Holy Father. Tinuod man na. Ang Holy Father nga omnipotente, usar gyud na ang Diyos sa langit. Pero ang pagka-Diyos, kanang iyang titulo, iya nang ipagamit sa tao nga himuon niyang labaw. Gusto mo o kuan kanang example? Sa dili pa kumudagan sa Exodus 1:1, mamalandong ta. Kanang pamilya na to, ang head of the family, unsa may atong itawag be? Mutanaw ko ninyo, pagtulon ang Katoliko ni nga wala daghang wa kabantayan nga ilan ning gihimo pero wa sila kabantay mo na hinungdan nga ano nga ang Katoliko mutawag og sa leader gali tawagon jud nagpapa, amahan. Mangutanaw ko ninyo, unsa may atong itawag sa head of the family? Brother ba? O tatay o papa? Father? Kana pala nganong mang tawgon mo na tog amahan, nganong tawgon mo na tog father,
Nga usara may pader na sa Mateo 23:9, di ba? Mo man ay gamiton gali sa mga dili Katoliko nga lang i-atake nganong itawag kuno pari kuno pader nga usara may pader na sa Mateo 23:9. Di ba? Nainumdum ko di lang na kuhinganlan na ay mo react ana mayong nabiritas ang pasabot sa Ginoo ana gidili pagtawag og pader kanang religious leader gidili na niya pagtawag og pader pero kanang amahan dias pamilya okay ra na. Di ako ingon po ko asa man na mabasa sa Biblia nga ang gipasabot ni Kristo ana nga ang gidili nga gipasabot niya kanang spiritual father ra niya kanang family father pwede ra na man sa Biblia nga kung atong basahon na sa Biblia raspa man na tanan ang giingon ni Kristo diha dinhi sa yuta ayaw kamo pagtawag og amahan kay usara inyong amahan sa langit. Tanan man na wa man na giingon nga ay mong pagtawag og amahan sa inyong mga pari o inyong mga ministro. Dayon pwede ra sa pamilya. Ingon bago na si Kristo na. Wala oy. Ang giingon ni Kristo diha kung literalon yun natog sabot na kay para sa Katoliko di man na literal. Ang kung literalon na to na tanan bisan ka ng pagtawag og tatay amahan diha sa pamilya nakalapas na. Basahan ra ninyo ng Mateo 23:9. Mateo 23:9. Nag-ingon si Kristo na dinhi sa yuta ayaw kamo pagtawag og amahan kay usara inyong amahan nga tuwas langit. Ang Dios amahan. Na kung ato ng literalon, di ba tanan, bisang ka ng amahan sa pamilya, kung utawag tagtatay, papa, nasayop na ta, nakalapas na ta ng bersikulo ha? Wala man na, ingon si Kristo diya nga, ang ipasabot ni Kristo diya nga, spiritual leader, dili pwede tawag og amahan, kanang mga pastor, dili pwede. Kuan ra, ang tatay ra diya sa pamilya, head of the family ra, pwede. Man sa Biblia nga, giingon ana na pagpasabot ni Kristo, dili oy. Ang tinuod nga exegesis nga pagpasabot ana, maminaw tas Katoliko kay ang Katoliko original nga tinuhuan nga nagsumikad sa mga apostoles. So naadiri ang mga pagtulunan mahibaw-an atong tinuod dili bakak kay na Espiritu Santong gagiya. Kay tinuod gud siyang simbahan. Unsa may giingon simbahan ana, dili na siya literal pasabot sa Ginoo. Ang Yahweh aron masabtan nato na basahan ng bersikulo 1. Dayon bisag taman sa 11. Unang elemento diha, unang premise diha aron makuha nato ang insakong conclusion. Kay kanagong sa logic good reasoning maayong panghuna-huna kinahanglan hitsas kas mga premises pamatuod aya conclusion. So dili kay diretso lang basag ayaw patawag og amahan mingon ning hala dili lagi gyud tawag og amahan. Na masipyat kana diretso lang kana. Ang unang premise diha tanawa ginsay gipasabtan ni Kristo ana. Diya sa bersikulo 1 hangtod sa 3, naghisgot siya diyag mga Pariseo o mga magtutudlo sa balaod nga nagpataas sa ilang kaugalingon. Bot ipasabot, mapahitason. Mga leader unta sila pero ang ilang batasan walay ayo ba, mapahitason. Unya, basaha diya sa bersikulo 11, nag-ingon si Kristo, kinsa gali itong buot mahimong labaw diya ninyo kinahanglan mo alagad. Mo man niyang ipasabot, di siya ganahan lagi anang mga leader o kanang mga taong magpataas ilang kaugalingon. Dahil ingon ni Kristo, kay ang magpataas ipaubos ug ang magpaubos ipataas. But pasabot ni Kristo diya, kining mga Pariseo kay nagpataas man ni sila, nagpakaaron engnon man ni sila, mura man guni sila nagpakadiyos. Pura bag samarang mura bag ilugan nila ba ang trono sa Dios ba? Kay ang usara man gyud pinakalabaw Dios ra man gyud. Nya nganong magpataas man ta nga usara may kinatasan ang Dios ra man. Subot pasabot sa Ginoo, kining mga tawhana dili angayan ni aning titulo nga taas, but pasabot ipaubos ni sila. Kay ang magpataas ipaubos, but pasabot ni sa Ginoo diha dili angayan anang titulo sa iyang amahan. Ngano man kay mapahitason. Kining titulo sa akong amahan iparaphrase lang nako. Angayan ani kadtong magpaubos kay ang magpaubos ipataas. Yun na, ayuhan ninyong pamalandong ng Mateo 23:11. Mao ni ang exegesis nga Katoliko. Dili literal ang bot pasabot si Ginoo na ang ipasabot niya. Kadtong mga magpataas, dili angayan aning titulo sa akong amahan. Kadto rang mapaubsanon maoy angayan ani kay ang magpaubos ipataas man. Bot pasabot angayan sa titulo nga taas nga mao ng amahan. Titulo man sa Dios. Mao bitaw nga diya sa pamilya atog yung itawag sa atong head of the family, tatay gyud kay actually kanang head of the family kanang iyang katungdanan naglarawan na sa katungdanan sa Dios.
Leader gud labaw. Nga buti pasabot nga kung unsa ang Dios sa iyang pagkalabaw, awaton unta diya sa head of the family, sa atong mga tatay diya sa pamilya. Mao nabot pasabot kana pud atong mga pari nganong tawgo na tug amahan, kay kanang ilang katungdanan galarawan na sa katungdanan sa Dios. Hindi magay katungdanan may term na. Naglarawan na sa kalabaw nga amahan sa Dios. Nabot pasabot sundungon nato ang Dios sa iyang pagkamaayo. Inana pud unta atong mga head of the family, sundugon na to. Awaton na to ng unsay maayo. Muna nga aron maangayan jud ta anang titulo nga amahan. Mo po na nga atong Santo Papa, atong head of the family, head sa simbahan, Supreme Pontiff na to, tawgon yun atong Santo Papa. Titulo yun sa Diyos may atong gamiton. Pero wata magtudlo nga Diyos na atong Santo Papa. Wala kay kung mingon tag Diyos na atong Santo Papa, nga naman malagi atong Santo Papa magampo pa man dito sa muhangad pa mas langit na dahil sa Batikan gani naman gali na prayer room. Kanang pag-ingon nga atong Papa Dios na diri sa yuta, dili nabot pasabot nga sa kahimtang kay duha man guning pagtawag nato diri sa pagtulon ang Katoliko og Dios. Mayon kita nga ang Papa Dios dili bot pasabot sa kinaiya o sa kahimtang kay usa ra man gyud Dios nga espiritu nga magagagahom sa nga tanan ng Dios sa langit. Pero kung motawag gali tag Dios diri sa atong leader o amahan ba sa atong leader sa atong simbahan, bot pasabot labaw. Sama diya sa Exodo Kapitulo 7 versikulo 1, si Moises dili man siya Dios, pero nganong giingnan man siya sa Dios, Moises himuon ko ikaw sama nako o ingon nga Dios sa atubangan ni Paraon. Basahan ninyo mga tinahod nga tigpaminaw. Exodo Kapitulo 7 versikulo 1 nga si Moises giingnan siya sa Dios, Moises himuon ko ikaw ingon nga Dios sa atubangan ni Paraon. Dili man Dios si Moises, pero nganong nag-ingon ang Dios ato? Kay ang tao lagi nga himuon yang leader, iyang tituluhan, iyang but pasabot iya bang hanigan o katungdanan nga ang itawag kanang titulo sa Dios. Ang konkreto gyud nga example ana kanang atong pamilya, mao nang tawgo nato og papa, tatay, kanang head of the family, kay kanang iyang katungdanan larawan na sa pagkaamahan o labaw sa Dios. Ngayon na kapila na nako ni balik-balikan ni may tungod sa pagkaamahan, di ba? So balikan na to gamay kay hapit na gyud pila lang ka minutos tapos na tong programa. So katong ni-react nga kitang mga Katoliko, wa man ta mag-usa kuno nga naa man ka ato man kang gisunod ng listahan sa mga Santo Papa sugod ni Peter. Kitang mga Katoliko kay wala pa man adlaw sa paghukom, naa man po diri sa Biblia nga mismo ang mga Kristohanon diri sa yuta dili pa perpekto. Naapatay mga kaguliyang tungod kay wala man nato sunda ang atong mga pagtulon-an sa tinuhuan. Kay kung ato pang gisunod ang atong mga pagtulon-an sa tinuhuan des Katoliko, nganong mabahin-bahin gud ta, nganong mag-away gud ta, nganong mangawat gud ta, nganong mangurakot gud ta, di ba? Kung sundon lang nato nang gitudlo sa mga pari, ug ang mga pari po nato faithful lang, dili lang pud magbinuang kay atong mga pare po dili man pud tanan nila faithful, naman po dili maayo mo na nga atong dagway sa simbahan dili pa pud siya perfect, pero maabot ang panahon nga ma-perfect labi nagtuan nas langit, di ba? Ana okay no, mga tinahod nga tigpaminaw sang litwa naman daigong panahon ay ninyo si Piata nga ang sunod nga tulumanon gihapon sa pagtuo nga giuluhan ang sangkas kamatuuran uban sa anchorman ini ang host ni atong higalaw sab si Igsoon Kenneth Bustamante, no? Sangkas kamatuuran. At ang usab ninyo kay nanatay schedule pod nga usata sa mga tubang og debate pod sa atong programa, siguro probably Marso, no? Atangin na ninyo po. Okay, wala naman tayo igong panahon. Kini na lamang ang ubus ninyong alagad sa mong tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa atong mga amigos sa Picas Lawak.
sa technical side ni Luod o Tax Ilumba. Doon na po dahil ko ipasalamatan, no? Ang atong manager diri sa istasyon, no? Salamat aning imong gasa, no? Iksong manager Mel, no? Salamat kay ini. Okay, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan na samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Mahal naming mga tagapakinig dito